mga pulong na dunggan sa akong inahan o sa mga sugilan na dunggan ako sa akong apuan. Sinugdanan kaysa matag ngano at nitubag nga gihulma sa pinulungan. Kay ako anak sa pulong, kitun-an ko ang gugma, respeto o bayanihan. Dili sa libro, kundi sa kinabuhi nga akong nakita og gibati. Sa matagpo og upo na ang pag-ila sa dignidad sa uban. Sa matag storya sa baryo na ang kalag sa akong kultura. Apan karon nga naginahinay kinig kawala. Ganong ang uban, maulaw sila kagaling. Ganong mas piliw ng lain, bukalimtan ang ilang kawalingong gikan. Sa kabukiran, banungog pa ang pulong nga madayaw. Sa mga katigulangan, naapang salamaton. O sa mga sugilanon, mabuhi pa ang lumadnon nga kalibutan. Kini ang mga pulong, di lang mga letra, kundi kasaysayan na naginhawa. Kung mawala ang pinulungan, kung saan na lang ang magiging. Dili lang pulong ang mawala, kundi ang atong pagkatao. Kaya ako, nasa pinulungan, bubuhay din sa aking pulong.